guys, welcome back again to our channel. So for my today's video, ang kinabuhi diri karon sa Secure guys, akong i-share nga ako so usually every day dili man pud inani kanunay ang amo ang pagkaon or amo ang live pag sitwasyon diri sa Secure, but dili pud hinuon kami inani parihatanan og sitwasyon, but as ako ang part inani gid ako ang sitwasyon. So sa panahon karon nga naata sa panahon nga basta nakabaw na mo kung unsa nga panahon karon, so kaya namo nga mabuhi diri nga kahit simple lang or hindi masya wala ba kanunay gastuson nga pera, wala ba kanunay gigasto, so mabuhi ra mi diri og simple ra. So mabuhi namo nga wala bang inarti sa kinabuhi, so kaya namong mabuhi diri nga simple lang nga ipakita sa tanan nga bisan og inani among sitwasyon pero happy lang. So shout out day na ko ang new supporters nga si Din Daryl Angot nga taga San Juan. Hello, shout out sa iyo. And salamat sa pag-support sa ako ang channel. Hope nga dili ka magsawa or dili ka mapulan og support. So I hope nga salamat og sa ako adi ay member nga si Lian Vlog. Salamat kaayo sis sa imuhang pa-member diha. Og let's go tunghayan nyo na ang aking pamumuhay dito sa Isla del Fuego. Ano siya mabuntag magakagod gid mi guys og kanang lubi kay para ito sa amo ang mga manok dire. Kay naman mi daghang mga manok, so dili pa kaayo dagko. So kagda na mo lubi kada adlaw, kada buntag or kada hapon magagagod mi og lubi. So kanang lubi ha, dili kay po ni siya ingugulang. So lami ko kay ni siya kanon guys. So pag humana mo ako po ni siyang kuhaan og kanang gamay kinagod kay kuan mo lami kay siya butangan og kalamay, isudan og luto. So lami na kay pwede na nimo kanon. So lami gid kay siya ta sa tanan. Mga manok, paghulat na mo kay hapit ako mahumagkagod, paghulat sa mo kay tulaan mo ron kung mahuman ako. Dili lagi mo ani ron, mabusog lagi mo ani ron na ako ang gikagod nga lubi. So maghulat-hulat sa mo gamay, hapit-hapit na. Mga manok, intahan mo pag ilog aning ako ang gikagod nga lubi, makakaon jud mo ani tanan ron. Mag-angay intahan mo mga manok aron mo magakahiusa og kuanok. Human ako po dun og panula og manok, so mag-andam po ko para pamahaw. Manguha ko ato akong garden og mga kuan, mga talong basin na anay mga kuan bunga. Sang ihaling ning ako ang gihaling ganina napalong na. Kusa po ang akong halingon og otro kay aron mag-andam ta kay magkuha ko og magsugba ta niya og talong atong kuan ako mga tanom. So maghaling sa ata diri bunga sa talong, so gamatoy man puning talongan ning bunga ani sa ato lang naman ning kuhaon kay niliko naman, so pwede na ni kuhaon kay di naman gini siya mo dako. So man ni ako ang garden na nagmala na bini kay wala lagi ulan. Pag mubaga na ning ako ang gihaling karon kani ako ang talong nga gikuha, so ato ana niya ang isugba. So sugba na ta diri karon og talong guys. Anara duha ra gid kabuk ako ang napupo ni ako ang garden talong kawa pa man gid ni bunga og daghan, bason po lamang sunod mga adlaw og muulan na gyud ni madaghan na gining bunga ani pohon, makapupo na ta og daghan. Malami man gitong magtanom-tanom tabi sa gamay garden ra gyud kay para og na wala tay sudan og wala tay makaon, so mamupo ra ta natong garden. So mo ra ni guys namupo ra ko, so pwede na ni karon ipamahaw. So maga-prepare na ko ani og ato ang isursula. So na ko giandam ganina nga kuan aglubi nga ako ang gikagod, so butangan ra to na akong kalamay. So isudan ako aning gamay na akong talong, so paits na pang pamahaw na, sulbad na ang pamahaw. So hulat-hulat sa taan ni gamay murag hapit na gini maluto. So ako nang gitugsok og kanang kuno tukog, murag hapit na gid ni siya maluto ning akong talong nga gisugba.
Niliko bintaon po ni akong talong super tig yung luoya pan okay na. Hapit na gyud magapaabot ta gamay ni itom-itom na ning yahang kuan panit okay na. Ayan, naluto na ning usa. Kapag ning usa hapit ta po ni gamay na bikil. Ang ako ang talong, so na ako gianda diri nga talong sinugba, do na ako asin sili, do na ako kinagod nga lobi gikan sa gulag kalamay. So fights na gyud ni. So mangipo na po ko dinhi og kapayas, ani nga luyo na kapayas nga bunga, so ako po ning kuhaon. So lami gi kay na ning sudano ning kapayasan ni, kay hinog na gyud ni. So andam na ning ako ang pamahaw guys, so lami ani kaayo. So pwede po ninyo ni i-try. Ingon ani nga klase nga pagkaon. So mangaon na ta, mangaon. Bisag inani ning ako ang talong nga liko-liko na ning akong gisugba nga talong, pero mo ni gitawag nga fresh from the farm. Kay gikan gini siya sa farm, gi mo pay pag-ipo nako ani sa gisugba, so wala po namo ni siya butangi og mga so di gitawag ana ri kana mga spray anang mga halaman na mga tanom, wala mi ana. So fresh gid ka ini sa tanan ang ako ang gikuha nga talong. So napo ko sili dire, so wa na maginahit dan ko migsuka, so sili na naman ni og kanang asin ako ang kanon. So tusnod aning ako ang talong, so lami na kaayo, so naapo ko diri kinagod lobi gibutang ang kalamay. So pwede po na ninyo i-try guys. So lami yun na kay siya butangan og kaning rice, lami kay sa tanan siya. So mabusog na mi, enough na ni kay para namo para sa pamahaw or pangsulbad sa pang-adlaw-adlaw nga kung wala gyud mo ikapalit aw kaya ra mangipo-ngipo ra aning mga dapin-dapin kung naamoy mga kuan-kuan, so lami kayo. So mangaon lami kayo try ninyo ning ingon ani nga kuan, so lami kayo sa tanan. So kung sumura na mo ani inyong mga karne, so pwede po ninyo diri ihatod o di ba do mag-share tatanan, so para enjoy lang ang life. So ayan guys, ingon ani ang ako ang kinabuhi diri guys sa Siquijor. So enjoy lang. Umukaon sa ta guys kay kuan anang matuk-an niya ta diri, wala ba jud ko kaandam og tubig, so ngi ra ning tabidyo mangaon sa ta. So mao to guys ang ako ang part 1 sa ako ang simply living diri sa amo ang Isla del Fuego, Siquijor. So thank you for watching. See you next again. Bye bye.